Silent kiniglabok si Mr. Ida. Kailan mo Mr. I guys? Katong tag-iya gyapon na ning Mr. M ba? Ning main nga platform nga dili tag-upload og reels bitaw. Di man kay ko sige check gid sa akong I nga account. Kaya diri man ta sa M sige focus og upload og mga reels bitaw. Pero atong yaging adlaw ni try lang og check ba kay automatic man nga pag mag-upload tag reels diri sa M, automatic mo connect siya dito sa I, so mo post yapon siya. Malaya na ako guys ang audio sa uban sa mga videos, specifically katong about sa mga politika mga ana bitaw or katong mga nakikipang shout out ng mga ngalan, sige tanggal ang audio. Way warning walay pa abiso ba. Una ko since pareho ray tag-iya ning duha ka platform, basing mo abot ang time bitaw nga pati ning akong M account madamay ba, basin unyag mag back to zero ninuntaan nig upload ang mga videos giatay sud sa kay lagi ilom na kay glabok ba. Anyways, likay na lang ta nga matabla ni atong account, laylo na lang ta ng mga video about sa mga kuan guys, atong mga idol guys. Gamay pa naman sa dinuon tong nag-view sa mga videos pero sayang yapon ba, kapoy kay balik sa uno guys. Move on na lang ta, move on. Sa inyo diya nga gasugod-sugod pa lang na ay na lang yun. Anyways, mora to guys.